Human sa pagpangandam sa pagbukas sa klase, tutukan usab sa mga magtutudlo ang paghanay sa sistema aron why hunong ang pag-apod-apod sa mga modules alang sa mga tinunan sa mosunod ang mga health protocols sa pipila ka mga eskwelahan sa Talisay City misagop sa purok system. Ang report ni Fim Marie Dumabok. Sa ubang mga tunghan na dunay mga gidikanan nga mokuha og mohatod sa mga modules sa ilang eskwelahan. Samtang uban usab ibalay-balay paghatod sa mga magtutudlo. Sa Lagtang Elementary School sa Dakbayan sa Talisay ang misagop sa purok system. Aron adto nakuhaon og gihatod sa mga gidikanan sa purok center ang mga modules. Ang Lagtang Elementary School usa sa top 5 nga dunay labing daghang tinunan sa Talisay City. Barangay Lagtang has 58 puroks and there are 58 teachers. Ang dalhon sa usa ka maestra, padong siyang purok, possibly nag-consist of 7 groups na 7 levels from kindergarten up to grade 6. So pag-abot dito, sequence sa kainak. Sa purok system, makigalayo ng mga magtutulo sa mga purok leader alang sa paghatag sa mga modules. O garon, masunod ang health protocol sama sa pag-disinfect. Why problema kung ban paper, printer o gubang gamit sa pag-andam sa modules ang hisgutan, kaya doon na may igong supply ang tunghaan. Ang classroom kaniadto nga puno sa mga estudyante, karon ang gipalingkuran ng mga armchair sa mga gihapnig na nga mga modules aron niya podapod ngadto sa mga tinunan. Usay muli na gumisbalay alas 7 gabi kay tungod ani module ba mag-stapler pa din amo pa disang i-arrange. So I let all the teachers create their GC. Oh, nana sila mga GC wherein their parents can communicate them easily. So mo to nga kada gyud section. Kay kung atong dakuon, kung class, for example, grade 6, di pwede. Kay grade 6, there are 300 kapin. Uban ni Renante Quiñones, ako si Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.